Diri ka. Hinay ha. Kailan kaya? 94. Thank you. 94 ang gihatag ni Sir is 100. Ito na ni complete mga idol. Okay. Grabe sa mga booking karon mga idol. Po akong booking karon is puro sa auto ra gid tanan mga idol. Wala. Nako ipag-request pero wala nakuha niya kani mga booking ani sulod dire is mga auto ra ni siya. Mga auto assignment filter. Try ko no tabi pangita dire. 13 CO this is. Lah. Dakuan ni bay. Prinda helmet. COD 13 Crocs. Siya balik-balik. Ini SM ni 131 Tolpi. Buang. Agi mo nagsisilex noon. Ato di try be. Wala nakuha. Kitrial ka nag-request. Nalilayo ra ba? Sige na lang. Tara, let's go. Kuya distance mga idol 2.6 km. Mula din na siya i-cancel ron. Okay na.